guys! Anyways, before anything else, I would like to introduce myself. Kinsa ko o kinsa ka? Charot. Bitaw guys. Anyways, I'm Cindy Ninya Marie V. Bicada. You know, I'm from Anda, Bohol guys. Nag-introduce ko sa akong kinalamian nga ngan guys. Charot. I-edit ni ba yun? Okay guys, iyan ini siya. This is my first vlog. This is my first vlog guys. Since nag-share ako sa Facebook, nag-post ako nga mo, comment na ay 10,000 comments something sa akong i-post nga, Taong Grasa Challenge. Then ako ga-expect within 3 hours nga niabot siya sa 10K. So since guys, ang mga people around here in Anda, charot, dili ra kay sa Anda, mga friends na ako, out of Anda, charot. Gusto nila guys nga mag-vlog ko ako guys. So, i-try na ko og vlog karon, mao ni siya ang Taong Grasa Challenge. So, since gusto man sila nga mag-vlog ko, i-try na ko guys, o kaya ba, kay mag-iwawan dyan ko guys, ang tanan akong kamera, maawa, Lord, malabang. Karong gani guys, nagipaningot ko dyan ko guys, kay di ko nag-camera guys, maawa. Bayot! Kasi ikaw na edit ni Bayot, ay mabuang ko. Sa mukha, ipaningot ko. Okay, so guys, I hope you will like it sa akong Taong Grasa Challenge. So, see you around. See you next video, okay? Bye, guys! Hi, guys! I'm back! Guys, so, muna na siya ang finished product, guys. So, okay na ba, guys? Okay na ba maklaro na ako ni? Ano siya, guys? So, karon guys, madung na ko sa merkado. So, soroy ka na dito karon. Durang ko sa merkado, guys. Inikuman, guys. Mga na challenge accepted na dito, guys. Muna guys na see you around again, okay? So guys, muna siya, then problems na ko pa doon sa merkado, okay? Ang timing alas 12 guys, pwede ka tao guys. Kaya first vlog for na ako guys, okay guys, babush, ginamos, tugnos, balik ako guys, bye bye! Hi! Uy, ka-live ka! Shoot live picture na! So guys, igawasak sa panimalay guys. Sumudong na kong merkado guys, para to do my challenge. Ginoo ko Lord, tabang mananabang. Okay palagi ko guys. Okay, magawas na guys. Ang bukato, ang gida guys, ang bukato. Tali na. Sa mga gada pa, makukinhilir. Uy, ginoo ko, uwi rin ko. Hi guys, I'm back! So guys, this is it. Muna na yung challenge guys. So ang challenge nila na guys is maround ako sa market. Let's go, Kono, let's go. Then, okay na guys ha. So, let's start it! Asing ko na Love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Uy, ginoo ko guys. Nakahali na akong 5 guys. Muadto tas arbis kay tapan guys, dali.
guys, arinita sa unti guys. Ito na natagak na kong pin guys. Guys, nakasingko na ko guys. So, abas simpay tagpa na ha. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Madam, piso madam. Puntahan naman ka dito. Ayaw mo, papel. Piso. Grabe dato. Hi, Bilyang ko no. Uli na. Dako man. Guys, naka-jace na ko guys. Sa ganyan, 5 ipag kupan guys. Paningot ko guys. Kapul, lalim guys. Madam, sabay sa madam. Ito pa siyang balik sa tadari mga. Diyan pa kong 5. Lagi na mo. Sama 5 dam. 53 na 55 na mga viewers. Lamat ha! Lamat! Lagi. Uy! Ay, ba't ba na mo? Gawa may kaon pa. Ito sa at sa Palawan. Guys, di na ko motog ko Palawan. Yes! Patol, patol ko Palawan ni mo. Laban lang. Dai, di na ka sa Palawan. Kapabaga na chukog now. Guys, mga sagsig. Ayaw piso. This George, salamat. Ay, dato, mamasing. Sige, upo. Ate, Guys, uy, ginoo sa manima. anong masasabi mo? Ano masasabi mo, te, sa anak? Asubi lang ang pagdaman. Ma, ato na ko. Lanang supporters na. Ato ko na pa ito, nakatuba, oy. Halin guys na 26 na guys. Ang halin di ang halin kita. Diyos na ako sa manang sana. Dapat yun ha, tag-karni na ho guys. Nanakot pang panihapon. Ato ko na katuba, day. Hasyo din na suba kay sakit ang tiil. Kever, uy. Guys, ang palit mo tampaw nitrogen drugs guys ha. Under pressure, under horn. Magda pressure, 50% guys. Ha? Ang limos? Grabe! Piso raya. Piso ya. Ngayon kung piso guys, kung nag-expand, kasana ko. Ay, piso din! Kami uban long. Ako si Arden. Naman siya mas ng Philippines. Ano
Guys, sumban na ako guys, kinautin merkado guys. Doon na pula ng market. Market lagi merkado lagi market. Tapos burgeran, uy. Isdaan ginoo. Guys, mod na ko guys. Daong bana guys, dia guys. Sige si sa susunod na ho. Uy, ginoo ko ta sa mo na ba yun? Guys! Kwarta na po tayo. Ay, salamat! Ano ko piso ba? Narita gali guys! Sudari! Uy, hani ba na ang videographer? Ang Grasa, may ako ulang talang piso pa! Piso lang dito, maluoy kas taong Grasa. Uy, piso, di ka na 5 na naman. Ubus ay piso, guys. Okay pa ko. Pero viewers na ba? Istorya ko viewers ba yun? Yes, another. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, trying to create a song. I don't want this to be. We'll go through the wastelands and highways, till the shadow turns to sun rays. Guys! Grasya, dyan lang miningani ko kalinaw kaya nakabuhatag natin. Karni natin, kung wala na natin. Ako siya kung tinatagak na. Hindi makatang-piso yung piso natin. Wow! Kaya ng kwarta. Salamat. Guys, matuloy o din Tagaanda guys. Manang i-subscribe sa YouTube channel lang. Kung sa tanang, please na sa phone. Ikakita na ang sige. Ay, kaya na phone. So guys, kumain ako sa
akong challenge, Taong Grasa challenge. So thank you guys. I hope you like it and enjoy watching my video. Okay? So guys, next time, mag-request mo ko sa nga challenge, hindi ko ipa-challenge na ako